Bi, nagpasaka na ta sa atong lubinak. May na lang na bisan og barato, pag-size ramon ang kuan buok. Pero ato lang ipasaka kay para nga makwartahan ba kay daghan naman puglahing. Ay may na lang na dugang-dugang nato ba itong tigom no. Naunsa mo day ka? Naghugas kag plato? Untuk pinangga. May kayo magpasaka tag lugi oh. May na lang na siya. Kung kayo makwartahan, bahalag barato. Kung tutabangan sa mama, mo gising-ngisi. Magunsa? Ngisi-ngisi. Magisi-ngisi. Tabangan ni mo og? Hugas plato. Oo. Kana, maayo na. Unya. Ikaw di day ka mong ngisi. Ngisi po na. Ngisi, oy. Ha? Ngisi. Maayo ganun mong ngisi kay ngisi-ngisi day ka, bidobe? Ah. Nangisi? Kaya walang gak kaya na. Bau-bau ng kilikili. Ha? Bau-bau ng kilikili. Hmm? Bau ng kilikili. Wah, pa mo makaligo. Hindi na ba? Wala mo tawa kuyapan nooy. Magkuyapon ka humot, ana, oh. Ayaw. Sag dilagbog kilikili, basta kay makakwarta, no? Ganit. Basta gani, nakugutom-gutom lang, oh. Gutom nga. Maram gay kag baki. Inig mahalin na, asa man ta? Ano to? Ha? Jollibee ta? Uban ka? Ah, sige. Mag-Jollibee ta. Kay, inig mahalin, ana. Sana all. Kaya mo na makahalin tang mga 15 mil. Mahal pa ang tang lubi, dako yung taghalin. Barato man. Itong manakay. Oh. Man. Ay na lang yung lubi, bahalag barato, basta masapian lang. Anak mong yung presyo sa lubi, dagan-dagan. Usahay mahal, usahay barato. Karonting barato man, bilang. Basta pag mahal ni sunod. Kung nakaay o. Nagatulog-tulog na. Paglalim ang tao ni Manaka og lubi. Sugat paglampini. Ayaw pataliksik lang. Asar pagpanaliksik. Daghan ka ba ng lubi haro? Nay lapinig? Oh no! Gini kuan manakad lubi ba lapinig? Lampinig. Ha? Pagpandong lang. Sa kuwan, sa minute. Ah.
nabantayan nimo nga ginalim ni manakaay ba daghang isa encounter nga lampinig naka ila mga atong loloy no Oh, kaya silingan, kaya mental ito. mogi na matyan tao niyanin panaka Opo, mabuto. ay hubog di ito na kasya Mabuto. Mabuto itong mga ako niya kita sa hubog. musaka bitaw itong hubog andiri na bitaw itong nagipasakan ako sa una Nagsaray. na kay mo inom ikaw anha na inom og mahumana ganahan mo daw sa makiinom-inom saka Ay, manto kay. Bigyan naman po itong inom. oh palit na lagi ito sa kuha sa una og tanduay iko tara na bibi ito na tayo dito Hala, agoy, agoy, agoy.